Yan guys. Guys, tignan nyo. Ito yung sabi ko sa inyo. Guys, ayan. Yung mga nila guys. Ayan. Tinapay siya guys. Tinapay siya. Galing. Papasok ako. Okay. See? Yan yung mga tinapay sa atin. Yan. Diba? Oh. Guys, tignan nyo guys. Oh. Mga tinapay sa atin. Ito lang. Yan. Per kilo yan guys. Si guys, ang ganda. Per kilo yan guys, per kilo. Yes, di ba guys? Ang galing. Ang galing ng bakery nila. Very nice. Ayan guys. Yan guys, dito lang yan guys. Dito, yan. Yan yan guys. Yan guys, di ba? Sarap. Pang kape. Sa kape yan guys. Para sa